Christmas mga kasama, Radyoman Maisel. Aniya ang ato ang team karon sa may SIR Matina, Barangay 76-A. Kay bisan liwa sa Pasko, naman po taliabot na New Year na to mga kasama. Itunol nato ang ato ang dalanga. Syempre, New Year's gift no atong Noche Buena package sa ato ang suking tigpaminaw dinhi nga lugara. Unsa yung pangalan na to? Si Rose. Si Ma'am Rose? Yes. Apelyido? Arnon. Pila edad ni Ma'am Rose? 32. 22 years old ang ato ang suking tigpaminaw mga kasama. So, Rose, andam na ba ka nga mukanta sa ato ang Christmas Station ID sa RMN Networks? Andam na. Yes! Andam na siya! In 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Para. Okay. Dinato lang ano mga kasama. Ato lang ito no. Lang ato ang Noche Buena package. Gikan sa alaman, dawata ang non-alcoholic wine, Rose. And ang ato ang, naman siya pasayo-sayo no. Gusto talento dyan kayo ato ang avid listener. Syempre ang ato ang Noche Buena package. Sold ang iyahang pang Noche Buena no. Karong bagong tuig. Unsa ikasulti nimo sa RMN Davao ug sa DXC? Salamat kayo sa inyong package. Nilanding na gito, nabot na gito sa panimalay ni Ma'am Rose. Yes, mission accomplished! Radyoman Maisel, kaban si Radyoman Joel Garay. Kini si Radyoman ay ni Ginita, Tatak, RMN.